Dulaan na sa 160,000 ka mga panimay sa Northern Cebu ang na-damage sa linog base sa gipagawas nga data sa Department of Human Settlements and Urban Development. Samtang naabot na usab sa ahensya ang viral video sa usa ka panimay sa San Remigio nga gi-classify sa mga nag-survey nga partially damaged ang nahapla niyang panimay. Ano ang report ni Alan Domingo? Ini amo ang balay guys sa Barangay Takop dool sa Kapilinha. Kini ang viral video nga nakakuha sa atensyon sa DSUD, diin makita nga nahugno og nagyaka ng balay sa yuta, diin mabatit sa video ang tag-iya nga nagyayaw human gi-classify sa nag-survey gikan sa LGU nga partially damaged ra. Nahitabo kini sa Barangay Takop sa lungsod sa San Remigio. Giklaro sa DSUD official nga naresolbar na nila ang isyu og tataw nga hingpit yun kining nagusbat og dili na mapuy-an base sa ilang pagsusi. Kana siya nakita naman daan, so at least may idea na ang office na mo na I think di na siya partially good. I think that's totally damaged. That's totally damaged. Nagpadayon ang assessment sa DSUD sa mga mulupyo nga nagub-an og mga Pinoy-anan nga sa pagkakaroon dul-ana sa 160,000 ang nangaguba og posibleng musaka pa. Gipaubo sila sa assessment diin kadtong hingpit nga naguba adunay 30,000 pesos nga ayuda o kadtong partially damaged 10,000 pesos. We'll see if after the NHA kung kinsay nahibilin, we'll do our best kaya sa budget. Of course, that is subject to national ang budget manggod nato. Nagbadayon usab ang paghimo og mga modular houses ang DSUD alang sa mga nawagtangan og balay tungod sa linog sa mga lungsod sa Northern Cebu. Apil nini ang lungsod sa San Remigio, diin mo kapin sa 40 na ang ilang natukod sa 60 nga target ug 21 usab sa daan bantayan sa 50 nga gitinguhang tukuron. Nagkantidad sa tag 190,000 pesos ang kada usa ka modular house nga mahimong kapuy-an sa mga apektadong residente sa limitadong panahon nga posibleng mulanat sa usa ka tuig. Ang smart house ang gihimong sumbanan sa Davao nga nakasinati usab og gamhanang linog. Sa amua ang 1 week sir na patukod ang 45 ka buok. So I would assume kung basta ma-complete lang siya sir ang mga delivery dito that's why when si sir ganina ni ask kung kanang mahuman, that's why ang amo maingon nga within the week unta na human na siya, but of course we have challenges mangod sa supplies. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.